Kapin 300 ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa Coronadal City sa South Cotabato kung asa usa sa tulo ka barangay nga labing naapektuhan magdeklara og state of calamity. Ani report. Mao kini ang nasinating pagbaha sa Coronadal City kagahapon. Tama na ulan. Kinaugmaan. Igo na lang sa pagtanaw sa ilang mga gamit nga nangabasa kining mga residente sa Barangay Kakob sa Coronadal City, South Cotabato, human gilunupan atul sa pagbaha kagahapon. Saysay sa mga residente, paspas kuno ang pagsaka sa level sa tubig baha sa ilang kabalayan. Alas 3 pa lang kuno sa hapon, nagsugod na ang kusog nga ulan ug pagka alas 4 sa hapon, nakurat na lang ang mga residente diyang milapaw na ang sapa sa lugar. Matud pa, kini kuno ang unang higayon nga nakasinati sila og grabing pagbaha sa ilang barangay. Ang uban kanila, wala gay mga gamit nga nasalbar. Ikaduha nga lagpok, dito kami nakamatagis ng sakto sang mister ko. Damon ang tubig, taga diri na namon ang tubig. Pagkuha ko sang akon nga apo, nga tatlo kabilog nga tulong sir, nga lutaw-lutaw na sa tubig sir ba. Sugi na kayo ang baha gabi nagahapon. Dirigay mo nagtulog kagabi. Nagkarabasa na ganit kami, sir. Galakat kami sa dalan, ginsulong ginamon ang kusog-kusog nga sang tubig. Matud pa nga mukabat sa kapin 200 ka pamilyahan ang apektado. Mukabat sab sa kapin 1.5 million pesos ang gibiling danyo sa maong pagbaha. Hinungdan nga magdeklara na og state of calamity ang Barangay Kakob dinhiya sa Coronadal City. Kalit lang kay kung baga sa isang kisap mata lang ang tubig ara dayon. So ang ginapasalamatan na namon kay natabo ini daytime, pero kung gabi siguro basi hindi nato mapulong o may mga kaswalti kita, pero so much tight kay wala gid sang mga kaswalti. Pipila ka mga residente ang nawad-an gyud og balay human gibanlas sa baha. Ano jud ang katunga ba? Tapos wala ang tanan gamit namo sa kusina hurot jud. Wala din mapuslan among sulod sa among balay nangaanod pagid among ubang gamit. Sabi kita ang baha dito sa amon kay mo tatlo kita ang nakabushugan amon nga tubig dito nga nagaagi. Samtang sa Barangay Esperanza, mukabat sa kapin 90 ka magbanay ang apektado sab sa pagbaha ug ana sa 26 ka mga balay duol sa sapa ang totally damaged. Hinoon, dayon sab nahatagan og hinabang ang mga biktima. So actually ang dam ta sina is naka-open na sa daan sir eh. Kaso ang tubig halin sa babaw kusog ang current sir. So amo na awas gid siya. So bisan naka-open ang dam ta, nag-awas gid sa gyap. Sa Barangay Tapland, siyam ka magbanay sa Purok Libertad ang gihikling sa evacuation center sa barangay, human gibanla sab sa baha ang ilang mga balay. Lakip ang ilang binuhing mga hayop gianod sa baha. Ang ab-ab sang baha namon, lapit na mga 8 meters na lang. Ukol ba ani ginanervyos ko kadlagan kami sa kahon nga nagalatay kami sa kahon ba. Samtang nahugmaksab ang usa ka tulay nga nagkonekta sa Purok Pag-asa sa Barangay Esperanza ug Sitio Mani sa Barangay Tapland, gumikan sa kusog sa bulog sa tubig baha. Hinuon walay natala nga namatay o nasamdan sa hitabo. Padayon pa ang assessment sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa danyo sa maong pagbaha. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.